Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt anyone, and don't Wow! Ante! Tsada kayo imong legs. Huh? Yes, ante. Sure jud ko. Tsada imong legs. Hoy, tanawang bata. Di na katigo mamutbot. Tsada kog legs. Dong, tingnan siya dong. Tsada kog legs. No, dili ante. Ang akong pasabot. Tsada ang legs sa bangko. Tsada ang legs niya, ante. Digkon jud kayo ang legs sa bangko, ante. Oo. Imong legs, ante, kay dako. Gamit kayo. Tingin ang bangko, ante, ha? Kaya basing maguba na. Maguba na. Maguba na. That is so...